Ano dito? Nyudto, nyudto. Ah, ya. Hindi kayo hangad. Tigda yun. Lami kay mong sudan. Oh. Birthday ba, birthday. Birthday pansit pansit. Magpaan Sa kinabuhi. Nanay iro gitalikdan. Kaya di sila mukaon, manok ra daw. Talikdan ba? Talikdan. Ha? Kaya pa bugas ito? Manda eh. Kita ka na, oh. Ano sudan dan? Chicken Joy. Nasa likod ni mo, te, na ay Chicken Toy. Oo, Chicken Toy, oh. Sa, buhi man. Rekodo, chicken dog. Likod ba? Oo. Oo, oh, eh. Chicken Toy, no? Chicken Toy. Chicken dog. Doyas mga pobre. Kaon na. Luto ningko. Ha? Nagluto na. Ambot. Isa to. Agyan naman namon na kasada. Yung lairin. Dili ay oh, di ka. Sabi na eh. No, dagang kayo, kaging kayo. Tugtog lago. Mao ba daw na usuron nga crispy crispy ba? Ibahaw. Nang oh, crispy crispy kay gahapon pa siguro na giinit lang. No? Muna parteng gahiya. Narabay nga narabay nga initon rin nila. Nito ay Bahaw ba no? Malugi mangnegosyo og dili mahalin. Agad. Init-initon lang. Initon rin na yun, oh. Oh, ha? Tangag bagong harina. Ha? Diyan, nagkuha ko. Rog ikaw ra isa nagkaon daw, agi gana ba? Daghan na ilog kayo. Dali ra may kay buying kulungag. Okay. May pagdala ka ng tamban kami ha. May pag kilo mong tamban. Lami kayo. Dito. Ay, may Paborito? utang gasolina guro no. Ay, magpipihon. Oh. Butangan ni matong kuan. Itong para pagkain ba crispy mix. Sa bawal yun, no. Alam mo yung tambang mo harina, no? Crispy yun. Oh. Nindot kay itong puso. Oo. Anak pa nga isda na. Magani. Una. Testing mi sa una, ana ba? Ang inas mi, una na, prito. Wala imbis eh. Wala. Lami kayo. Mas abo na mga sana. Dugo tilaw na sa Ilog kay ba? Samal. Yung tambal. Sa akin? Kaon tayo dre. Kumano ko kaon? Timo lang god. Ba't mo kuhanin ko? Dili poy. Malamanan mi makatod medisina. Ay, bili na yung papel di aron boy. Nama. Adia, dito na bili balay. Ay, madal. Atod pa mga papel, mabasa na. Bulsa pa mo ron. Dito. Lamanan dai mo ron. So pa may Mangulit dai. balay, ha? Ay, mangulit. Wala po eh. Ah, di pa mo kapanyod to ron. Nanguli na mi. Salamat ni ba kay naamo naka chicken joy ni. Gani, daghang salamat. Tama kita vlogger. Daghan kayong salamat. Nakapanyod tog sayo kay nagulan. Kay gwa nagulan. Ni manok. Kumbate ba ron? Grabe ra pod. Nagwanta ra man ang manok gahi kayo. Ha? Oh. Tunga kay pahilo to? Tunga kay pahilo to? Tunga pa to. Mga matunga pa to kro. Ihilo to, border. Tunga. Abot pagtunga. Kinsa man tong isa ka sako dito sa bodega? Nga yelo. Ari, siguro dili to nyo. Dili ka mo, ah. Naubad na isa. Ah, ito. Ang bangkag naman mo ay wala na. Wala na. Ang yelo, daghan pa. Ah, balot man. Pwede na tong yelo-yelo lang. Papel naman na. Oo. Di ba manting dry? Pa. May bunga dito. Daghan tog balik sa una, no. Karon di kay ito mabalik kay nas tumoy ang bunga. Tapok bunga ito eh. Kabadang. Ito eh, badang. Bunga, yun na badang. Puol po kayo. Sulit daw. Puol po kayo tanawon sa ngahoy. Yan na punta. Mon sa? Nga wala mang tukod dito god. Itong dito do sa kandingan, no. Dako kayo tong tukod tukod. Karon bawog na kayo. Delikado to di tutukuran, boy, balik to. Sunod. Balik ito. Bungbong sa tindahan. Sa Ilang tukuran ng tukuron. Tuwayan na. Naliman lag putol. Ating lisura. Napay ulat dani sa mata oh. Kay sipa. Pamaayo oy. Tuging kaaway mo rin mo nga. Yay ka sila. Napay kuan. Pagiulat. Lihago ba? Bye down. Oh. Ya gabi ra bagbagag bunga gitong agi ni Raymond dito. Mon. Gabi ka bagatong bunga to yung agi dito. Nagdito tukuran. Mo rin mo na to. Sayang kayo. Ah, kay Edgar pod. Kay Edgar, ah, samot na. Wate problema kay Edgar, kay tukuran naman to sa unggoy. Daghan unggoy dito babaw. Tunggoy ug butitok. Ah, mukha ano eh. Silay manting ato eh. Silay manting. Sila. Batay, batayan doon lang sa hanggang kayo. Gabi unggoy dito. Wala na kana adlok ka. Wala naman. Ha? Firmiro day. Balik oy. Firmiro day. Adlok siya. Ha? Ano ako malas na Na naman siya ang boy. Daghan kayo? Sprayan din mo. Video siya. Gulong-gulong ba? Hadlok mo. Saging ba, saging? Tapok na sila. Ulitin mo ka ba? Dagko day kay nagar unggoy da. Dakoy, dakoy, gagmay. Dato ingon nila na ang puti oh, kita puti na. Di ba sa mo no? Ingon man sila na ay puti daw. Dagko ba? Ito may dako kayo. Payag. Wa nay mga ahoy dito? Ano mahadlok sa unggoy? Kanay no, tabangan ka na ukutan ka ng mga 20 ka buk, di na gyud ka tagbaw na gyud ka sagpa. Di okay ka sukol. Pahak-pahak gyud ka. Kusog ka ng unggoy mamaak. Pagpaak ka na dito sa tulak. Tinakuag samad. Ay, gino sulgod. Wag na to Juni. Sa tamakan ang liog. Makan na John. Maraya. Pork chicken. Dagon to si Kone Jamaica. Ay, gila to isa chow chow ah. Kini mo. Kaya gyatong tawgon mag-inunggoy na noon sila. Ang yan Juni sa wayan no, kaya pa